Oh. Laginte. May kamot pun. Dala kay panigarilyo. Ilubog. Ay, ginaglusan mo. Wala. Ah, guilty na lagi to. Ipakita. Ana. May kamot din kay asig kwenta gino. Ala, nilang ta. Forward. Wala si Panot, bala do kay Kanot. Wala kay buruwa na to. Pero ganun. Tubol-bol pagkandoy. Long, pang lulipap. Pang lulipap, long pang lulipap. Gaya na, mas. Sir, pang kindi, pang max. Oh. Apit to sandira. Pang lulipap. Ako na. Oh, kuha ko na to. Pero nga din, pang lumit na to din. Kuha ko na to ba? Dugangan akong 50 be. Wala ah. Ay, magpanulak. Kapit yan. Pero nga bon, natay na ako 20. Yamat, dili mo na. Pero nga din. Wala. Likod na mo, der. Wala. Kanina, sige kayo ano, Pero nga kay. katayo. Ako na naman. Ito na siguro to. Ulay ka sa panak. Hindi na paulay. Ulay ka pala sa line. Wagid mo. Karon. Balaan niyo eh. Lahi pa rin mo rin isa. Kuribit. Skuribet. Di mo dalag skrubit. Ay, apat. Bro kusog. Lister, pila lister. Akala nyo madali lang ha. Gaya na, tali arawan yung patindogon. Malipong naman siguro magbalik-balik na ba? Ito na naman. Ito, maruhay. Ano ba yan? Pero nga din. Lo, apit. Kapit ka rin. Kadir, kaya nasandig man to. Uy! Sigurista. Kuhan kayo ba? Sirbol lang. Pamugas. Sayang. Pildong. Ya, ay. Libre, pag lumit mo ba? 20 raman taman. 20. Balik na Pero si nga. Cristo. Pero nga nak. Pindog. Doon ang balik niya ay gawa mo siya gamon nila. Balik na. Ah! Sige! Murag si Panot pa lang da. Goday ya. 20 ganina. Kulay sa kalunglit, bro. Dugangan ng 50 ron. Isa kay kalunglit. Ano man to kung B60 mo kol? Baro. Basic mga. Oh, busy ko na awan na ron. Ano man yan, Jin? Inaano ko na nga para ano, wala pa rin eh. Busy ko na ron, awan na ron. Busy ko na lagi na. Dugangi. Ako nito pahala ka tong bandit oh. Apit. Ano ba? Ito pa bandit pa yun. Slide yun. Ano si Pinta nito pa bandit. Linya man, linya. Linya, pag matindog ka na, napagsinginta. Atod na mo pataas. So, ging no? Pero nga, ging. Hmm? Sus, wajud ka Balik din pa ba? mga din. Ano ba yan, Jin? Kay kamo inom og longnik unya. Na, Ano ba yan? Ano ba yan? wa na nang kon balubot sa kon oh. Ah, sigurista kayo. Sigurista kayo. Sirbol, gradaw. Pinala na lang. Kay ko. Kalunglit. Ga, no? Wala. Ano na balik primaro? Oh! Ano? Pakita lang, ipakita lang. Pakita lang. Oh! Agay, Malapit na sila. Ano man yan, Jin? Kulang sa... Malapit na mahurot ka. Ay, apit. Awa, gini pa ka si Sanderon. Iglak ka si Sanderon wa iya.
Sige. Pero nga dito. Saan mo sa isa Ito, presidente? ang sagatos. Dong. Tarong nga ninyo. Isaan din sa isa presidente. Oh, nagatos na. Ano ba yan? Dito, Sir. Talaga ba? Turun nga. Ay, sos. Di kayo ito. Man! Ayaw dito. Waloy ka. Ayaw. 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 Walay bilin. May magurim-gurim dia. Tulbong nga ba? Tulbong nga. Timing lang. Yun! Ano ba? Agkay ni ulan pa yun. Patay nalisik. Oh! Kader. Ay, sos. Kasi Sander ron. Karan ka kasi. Ulan na ni ulan. Kader. Ah! Ay, ang lagoy. Master ka. Ay, doy. May manrig. Tarong nga to. Si Dagol ro mag si kanang kanani. Si Dagol og si ano? Ay si kanay kay. Ala. Oh! Kader. Oh! Usaw ginaulog sige, isa pa. Sige. Ay, Yawa. Masipang. Ganyan yan na. Kahit nalisik na. nabayot. 400. Tarong nga ton. 500. Hala. Ron nay kon love. Ayong, Ayaw. sa cellphone lang. Rekurog na. Ako, rekurog na. Akin na to. Akin na to. Lang, Sander lang yun. Rekurog na. Father! Agoy. Isang O bagay. sige, partida. Sige, pre. Awa, yun. Bang, ayaw pa. Tol. Bang, ayaw pa. Kahit ang lumlik sa pagyawag niya. May pag-asa pa si Bunbun ba? Isa lang. Ah!